Luoy kayo ang atong mga kaigsuonan sa San Remigio. Papawaon sila sa ilang mga lugar. Di na sila pa balikon dito sa lugar. Libuan ka mga lumulupyo sa San Remigio. Tungod aning opening ba, kaning nganga ang kalibutan mga higala. Tungod sa kining linog lagi. Wa man kita mahimo ana, niya og ato sang pasagdan. Mayabo pa lang. So papahawaon gyud sila nya ambot usaon na problema na sa local government mga higala. Nga yun tang mga sitwasyon na. Ana na unta musod ang national government. Wa man sad ang national government, wa man gyud sumagod pag linog dito sa norte. Ngani ang presidente, maligyan bugas. Maligyan bugas nga tag 20 pesos patay nabak. Di ko katuo sa ka. Ambot og kinsay advisor ng BBM ha. Wa na ang iyang kanang ang sa tawagan na mga higala kana bang discretionary fund. You're talking billions of pesos. Binilyon ang iyang discretionary fund sa Office of the President. Unya, mahurot ro ba yun sa tulo niya katuig nga paglingkod. Tilok yun. Kanang mahurot yun ni kahuman sa tuig. Wag ni Milin si Gustavos. Gasto yun. Ay man na paingon. Dapat manghatag unta namaligya mo og bugas ng 20 pesos. Aron ingnon nga natuman ang iyang platform of government nga mabarato ang bugas. Hindi man gina tinuod. Ug iya pang gituman tong iyang istorya. Ug nakasabot galing siya sa iyang istorya sa una. Mutuo ko. Wa man siguro kasabot na sa iyang istorya. Murag daman lang tong kuan ka ng gaduhiraw lang ba. Mura maghilantan. Manakibaw kung sa iyang istorya. Kay labing tinuod. Sa ako nang ipasabot mga higala. Kuha na siya. Economy of scale. The bigger, the better. Ug dako kayang luna sa yuta nga imong himuong umahan. May chance ka nga mo ginansya diya. Pero gamay ra imong yuta. Doon ka sa magkabikos-bikos ana. Ug mao ganay gidangatan sa mga recipients sa Comprehensive Agrarian Reform mga higala. Ug naay example nga angay panghinaminan sa gobyerno. Although nasira naman po. Ang kanang sa Del Monte ba? Nanggawas naman aron nga cooperative. Gihimo nilang cooperative mga higala. So nahimo ang gamay nahimong dako. Kay kuha naman kanang cooperative naman ang gada. Nahimong usa. Kaysa tagsa-tagsa sila til ng ilang yuta. Daro sa na diha pagpreparar niya na niya nanom. Whereas sa kuan kini ang cooperative nahimo ng dako ug mikita gyud. Ay nako day kape arang-arang. Mukita man ka ana pero og kanarang gamay ayaw paglaom. Ayaw paglaom nga
na kay makuha na. Gawas o kang imong farming hobby lang ba? Ang lingaw-lingaw lang god. Ya, malipay po ka og naiabot ana ba, pero wa ka magsalig diha. Okay ra na, pero ug mao gyud imong saligan. Hindi ka kapaskuila sa imong anak oy. Ya. Inyong nag-harvest nimo. Bayad ka sa imong utang, kanini ang fertilizer, uban pang mga utang imong bayaran. O niya, inig katod-tod, nahurot ang imong abot, nahurot na. Nahurot na mga higalaw niya. Asa naman po kag puhunan sa sunod tayong tanom. Mao na'y vicious cycle nga ginangatan sa ato mga mag-uuma. Tungod niya ng Comprehensive Agrarian Reform Program. O abi nako og nakasabot si BBM ana atol sa kampanya ha. Wa man day kasabot. Nogon. Ya tulo na katuig ang milabay. Og gisugdan pa to niya atong higayon na. Mayon ta siguro tagdagan ron. Wa man sad. So kanang 20 pesos nga bugas. Kuha na siya kanang propaganda na mga higala kay di man gyud mahitabong maabot og 20 pesos ang presyo sa bugas. Gi-compute na namo sa una kanang smuggled rice ba. Tag 700 naman yun. Kinabaratuhan, 700 ang sako. Wa na kay bayad-bayad og buhis ana. Kay smuggled good. Nagaplano man to si kanhi Gobernador Lito Osmeña nga way buhis. Ang mga baligya so diri sa Cebu way buhis. Inigawas na mo ay buhisan. Pero ang pagsud way buhis. Ito'y idea niya. So, gi-compute to. Amo na dagham to sa formula. So, niya, true enough. Ug nadayon pa to. Kinabaratuhan tag pagkaon doon sa Cebu kay 700 ko na sako. First class ha. So, may buhis. Pero mugawas na sa Cebu, ato na siya maigog buhis. So magpasud ta pero ari sa gawas ta mangigo. Hindi gawas ba? Barato kayo. So anyway, daghang mga pamaagi aron mo lambo ang atong ekonomiya. The least of all is kanang pasakaan ang buhis. Tinapulan yun na mga higala. Pero mo na hibawan ni rekto. Abot nga nung akong pangutana ba, nga nung naka-achieve siya og reputation na is good in finances. Nga nung, hindi man siya maayo. No? Banga, mangyod. Pero naa siya kanuna niya kay murag siya og expert ba. Ang hibawan, sakag buhis. Wa siya kahibaw nga ang effect na mo pasaka kag buhis, grabe na siya. Udagay-day na dito sa Sus Maria ang multiplier effect na grabe yan ang pasaka kag buhis. Ang unang mutiabaw na ang mga negosyante. Moingon ang negosyante, patyon man ta ning atong gobyerno. Unayon man ta. Ugwa pa ng mga negosyante, asa man na manarbaho mga tao, asa man na masudog trabaho. Way kasudlang trabaho. So, may tabo, og imong ipiton ang mga negosyante, muhunong sa negosyo. Og di gani muhunong, mag-cut off og personnel. Imbes nga, 50 ka buok ang empleyado, 25 na lang. Nagtangon ito ng 25 kay PK1. So katong 25 mo nga gitangtang mo apel na to sa mga stambornex, mga way trabaho.
way buot ni si Ricto. Nya, murag manghambog ra ba nga murag maayo siyang laki. So, mao gisaligan karon sa panggobyerno ni BBM. Uno na ako no asa ta padung na. Mabangga ang train na oy. Wa na gilaing mapili diha. Na si Mimo Usmin niya oh. Kwaon pa lang na nila kay kana kuang gina kanang Wharton fellow gina si Mimo Usmin niya. Pero di lagi na kwaon sa gobyerno kay oh, thank you dong. Mudako pa lang ng political stock ana maglisod tag pilde. Mo na kanunay man ang gahuna ng mga tao sa Manila nga mudako ang political stock unya maglisod tag pilde ang mga tuana. Kuan ba? Gaagap kanunay sa gahom? Di magununa sa kayuhan sa nasod? Kadaghang maing laki. Unya kana mo sa ligan nga ang hibaw ang ginrekto kana ra gyud sa kagbuhis tong value added taxation kini tinuod ko ning akong istorya mga higala kay diha man ko pag-istorya gud kanang value added taxation ang idea na nakalito usmin niya ng idea nganong maayo man na siya equitable kay na siya makiangayon nga pamuhis ba kanang value added taxation nganong makiangayon man maigo man lang ka sa buhis kung mupalit ka. Ug di ka mupalit, di man sa ka maigo. Unya og pobre ka, pila ra may imong pinalitan. Samtang kung dato ka, kanunay ka maigo, dagko sa kagpahak kay daghang ka kwarta. That's the idea. Pero napailayan na. Gawas nga value added taxation. Kuan pagyod ka ng tangtangon ang income tax. Sa ato pa, kitang mga trabahante, di natakwaan sa atong income tax. Kaya ang mahitabo ana mga higala, the science is, kung dili ka kuhaag buhis, income tax, kanang kwartaha, di man sana nimo i-save, gastuon na nimo. Gastuon na nimo. So, dako og spending capacity ang mga tao kay sa private sector o public sector mga higala sa GSIS o SSS compute man na. Mao na yung mga tao nga mudako ang ilang purchasing power kung di sila maigo sa income tax. Oh. So, quid pro quo. Wa kay buhis, ari lang ka atangan mo diri mamalit na ka. Pero si Ricto, wa kasabot. Di man gyud kasabot, sa sabot. Kanang imong makita mo gud bulok ba kana bang tapulan. Kana magong wag hunahuna na ka manghigala bay kwarta sa gobyerno. Pila may income, income tax. Pila man ka bilyon ang makuha sa gobyerno gikan sa income tax. Okay. Ana da yung data makita. Oh. Oh. Example. Example kinta mo kita og example roman 20 billion ingno lang na to. 20 billion gikan sa mga buhis sa mga trabahante. Makita ang gobyerno og 20 billion. Makita na sa libro. Ang pangutana og di na nimo og imo nang i-eliminate ang income taxation. Asa mo kag ipuli adto? Mo man na imo naan dayon sa tupulan. Tupulan og utok ba? Asa mo tag ipuli ani boss? Daghan mas dako ta og ikapuli ang kwarta ana kaysa magsalig ra ta ng income tax. Di kasabot. Bagay di man sa daghang kasabot ana. Kay
ang kanang kwarta lagi mga higala nga mubalhin gikan sa usa ka kamot, mubalhin sa laing kamot bugti sa serbisyo o butang. Mao nay value added. Unya, mao nay makapadato sa nasod mo kusog ug paspas kayo na mudako ang ekonomiya na mutubo ta. That's the point. Nya kita di man ta manufacturing economy. So may atong manufacturing kanang efficient oil. So di ata sa services, goods and services mga higala. Ug mo daghan ang mamalit, mo paspas ang atong ekonomiya. Pero kinanglan na siya og kuan ka ng self-confidence ba nga you're on the right track. Uban mo si Recto di gina mo risgo. Ang iyang mahibaw-an ka ng sakag buhis. Natay deficit sa next year. Kinanglan mo saka ang atong GDP o something like 7%. Aron matapakan tong kakuwang sa kwarta na to gasto uno sa sunod tuig. Kinal mo tubo ang ekonomiya og 7% kapin. 7 kapin pa dili lang 7 kapin. 7.5 somewhere there. Aron natay katapak sa kakuwang sa atong gastuhonon sa sunod tuig, which is pila na lang ka adlaw god. Unsa iyang hunahunaan? Ang mga savings sa mga mga tao, iyang buhisan. Tan-aw niya, dagko kayo mong savings ay mangayo mo yan abi. Tanawa na kung saan ka nakagago ng tuhan na. Muna sa ginawa ng mga negosyante nga naningkamot aron naipundo. Na kay pundo, magsige kag una-una, kumpiyansa kay worst case scenario na ako'y pundo sa bangko. Kuag 25%. Kung ako masayo, 25% may ibuhis niya. Sige, tulis ka sa gobyerno. Yung tinaguan, tulison, kuag 25%, pabida. Mo na palisi. Yabo lagi, bida, prating yabuhan ng gobyerno eh. Puro mga bugo ng lingkod ang gobyerno karon. Kinsa man ko na imong ikapanghambog da. Sa mga naa ng lingkod. Kana bang outstanding ba? Kaingon ka nga, at least na usa diha eh. Nahurot naman yun sila. Kanang ombudsman. Nganong siya manggay ombudsman, si Rimulya. Tanawa kung saan nakatunto ng administrasyon na. Kadaghang may laking abogado ha. More qualified. Dili politiko. Pero si Boyeng Rimulya gigitudlo. Ang process pag yun, basta marunong, giminarunong ba? So wala, nana dito, galingkod na. Kuha ra ba o kuanoy kanang discretionary fund? Billions. Ombudsman. Yang isuon, DILG. Billions gapon ang kuan kanang discretionary fund. Pero ang mga komunista,
mga Pinklawan, sige kwinta ng 125 million ni Sara Duterte. Gi-explicar na, nanay pasabot anak sa kuwa. There is no issue when it comes to graft and corruption. Pero mo insiste sila na kay mura mag nakaigo ko na siya. Una balik-balikon sige bisag din agod wagod na siya. Ilan ang balik-balikon. Sod lang sa unsik adlaw gihurot og gasto. Kay ingon sad ang kanang ordinaryo sang tao nga di sa magunaw na ingon sa gabiha sa day ng bayana waldas day kayo. 125 milyones gihurot lang sa 11 ka adlaw. Pero ang tinuod gibuhian ang kwarta mubo lang kayong panahon. Ug di gastoon mubalik ng kwartahan dito sa panudlanan sa gobyerno. So mao na nga nahurot so sa 11 ka adlaw. Pero na may gastuanan daan. Ang pag-release naman lang mo gipaabot. Pag-release dali ra kay nahuros day na may schedule bayranan. Pero maminaw ka sa ilang istorya. Kurakot kuno si Sarah. Di unsaon man nimo mga higala. Ako ba para nako kinahanglan gubuon taning set up na to. The only option is for us to embrace federalism. Nga naman, itanawa god. Tuway rally sa Manila kontra sa administrasyon. Rally sila dito. Unsa may rulyo na to dire. Rally sa tan, may kahulugan na to rally dire. Wala. Negros, na kahulugan. Ang dunay kahulugan ang rally ato sa Manila. Unsa may ilang girally dito. Na may BBM resign, Sara resign. Mga komunista na. Lahi man ta utok diri. I mean, generally speaking, kung kita'y mag-rally diri, BBM resign, dili apilon to sa Sara, di ba? Pero insignificant man ning atong mga tingog diri. Kana bang we're putting our eggs in one basket. Simple kaayo na mga higala, kanang ibutang nimo itlog sa usa ka basket ra. Inigawog anang basket, nga buak ng itlog. Ug imo nang tungaon baka tulo ka bahin, tulo ka basket imong sudlan. Ug mayabot ang usa, napay duha na milin. Praktikal ba? Mo na style sa China. Una, mo embrace gyud aning highly centralized nga Maria Joseph. Tanaw ra gud. Tao por tao. Kisa may sinaligan nila diya sa Malacanang, Rimulya. Itande sa mga kanang mga abogado rin sa Cebu nga di Campanilla. Layo ra kayo. Pero naa sa posisyon. Tibuok Pilipinas ang under niya. Sa katao nga piki kayo og qualification, I mean, dagang mas maayo pa niya, pero pagkangan nga taga Cavite, mo galingkod karon sa posisyon nga mo epekto sa tibuok Pilipinas. O wa pa na ma-centralize di. Lain ta. Di ta mo apel anang ilang kabuang. Ang ilang incompetence. Bahala mo diha. Basta kay kami diri competent min, ning kamot mi mutubo ta diri. Madamay man ta. Niya,
nasa moingon nga kuan ka ng mag-usab kita sa kaugalingon. Di lagi na matabo ng usab sa kaugalingon. Damgora na matuman. Unrealistic na siya. Ang makapausab sa tao kanang sistema. Nga bisag ang tao wa kay bawo nga nausab siya. Nausab na siya. Kana kung akong example gaya na mga sa mall ba? Kanang mall na ay sistema nga gi-adapt ng mall. Why mall nga why sistema? Inigsud nimo sa mall. Lain ng klase ng mga tao manood na gikan sa pamilya nga way batasan. Naasay mga tarong, gikan sa mga all walks of life good manood sa mall. Nganong hapsay man? Kay naa siya suod sa sistema. Ugwa pa na, wa gyapon kagubot lang ta. Pero klaro kayo, security. Aron di makawatan. Na ay mga kanang bildo. Unya plus napay CCTV karon dugang. That's another security system na siya. Ya kanang mga mahalon nga butang kandaduhan. Of course, ang agdi na mo kandaduhan nga mahalon ko na o makuhaan nag-usa, dako nakagalkansi. Una ka na mga kawatan, abtik mo na. Abtik mo ang kawatan. So, kandaduhan ang kuhaan. Kanang sulanan sa mga mahalon nga kanang sunglass, Ray-Ban, police. Kandaduhan na. To'y bratuhon ay way kandado. Pero katong mga mahalon, kandaduhan, di ba? That's also part of the system. Efficient ba? Nganong di man na mahimong sa gobyerno mismo? Pwede good, pero wala man sila interesa na siguro. Kay di po sila kakawat o grabiha mga galat